Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios, amen. Karong gabi una no sa mga igsoon mo na po ni ang higayon alang kanato alang sa pagtuon sa pulong sa tong buhi nga Dios, amen. O before ta magtuon sa tong pulong sa pulong sa tong buhi nga Dios, ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Salamat mga igsoon sa inyong pagdeklara ni Ana, inyong masinatian kung unsa ang katumanan, kung unsa ang unod ni Ana ato mga ginadeklara karong gabi na mga igsoon. Amen. O karong gabi na dili ta magalangan ato ta sa ato ang foundation text nga atong pagatun-an karong gabi ug atong pagakuhaon diha sa Genesis chapter 1 verse 28. Ang pulong sa Dios nagaingon. Ang gipanalanginan niya sila nga nagaingon. Panganak kamo ug daghan aron malukop sa inyong kaliwatan ang kalibutan. Dumalahan ninyo kini ug kamo ang magmando sa tanang matang sa mananap. Magaampo ta sa pulong. Amahan na mga langit nun mapasalamaton kami niining matahom nga kagabion. Salamat sa kahigayunan nga gihatag kanamo. Salamat amahan sa mong pagpataliwala o karon God ay imong pulong ang pagatun-an ang kining ginasalig diha kanimo nga ikaw ang magapadayag sa mga tinagong butang sa mga butang nga gustong imong ipaabot sa imong mga katawhan. Busa kining tanan Ginoo among ginasalig diha kanimo pinagis pagtabang o pagpamuhat sa balang espiritu aron kami makakaon sa insakto alang sa among espirituhanon nga bahin. Dalaygon ka sa walay katapusan, pasidunggan ka sa tanang butang. In Jesus' mighty name we pray. Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. O karong gabi una mga igsoon, ang ato ang tema karong gabi una nga gusto na ko i-share sa inyo ha is mao kini siyang ginaingon nga gipili ka aron magkalipay. Ang imong tan-awon ang Genesis chapter 1 verse 28. Makita nimo diha nga adunay panalangin nga gihatag ang Dios. Adunay kaliwatan, adunay pagdumala, adunay pagmando sa mga butang gipiyal sa gihatag sa Dios sa panahon ni Adan ug kang iba. Pero kung imong tan-awon igsoon, nag-enjoy sila, grabe ilahang pagkalipay nga nagpuyo sa Garden of Eden tungod ini mga butanga. Apan sa diha nga nakasala sila igsoon, wala na nila na sinati kining ingon ani nga klase sa pagpanalangin, ingon ani nga klase sa pagdumala o pagmando sa tanang butang dinhi sa kalibutan igsoon tungod sa sala. Hallelujah. Sa atong kinabuhi karon mga igsoon, sa imong tan-aw ingon nga Kristohanon, ingon nga piniling katawhan sa Dios, kailangan ba nga ikaw ug ako magkalipay sa tong pag-alagad nining kalibutan na? Gusto ba ka or gikinahanglan ba gyud nga magmalipayon kita sa atong kinabuhi karon ingon nga Kristohanon? Igsoon sa atong kinabuhi ingon nga Kristohanon, bisan unsa pay moabot sa atong kinabuhi, bisan pay unsay moabot sa kalibutan na igsoon, magmalipayon ka. Kay nga naman, kung imong tan-awon ang Santiago chapter 1 verse 2, ingon siya diha, mga kaigsuonan ko kang Kristo, pag malipayon kamo kun moabot kaninyo ang nagkalain-lain nga mga pagsulay. Ang imong tan-awon ba unsang klaseng pagdasig ni Santiago sa mga katawhan sa Dios nga magkalipay bisan daghang mga problema, daghang mga pagsulay. Apan igsoon mo ni sikreto sa isa ka tawo aron ikaw ug ako makalahutay ta sa tong pag-alagad sa Ginoo. Kaya nga naman nadiha sa pagkalipay ilabi na sa pagbuhat sa buluhaton sa tong buhi nga Dios ang mo'y tinubdan sa tanan o tinubdan sa kusog nga atong gikinahanglan sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Napansin ba ninyo igsoon nga usa ka nang adunay panahon sa inyong kinabuhi nga makadungog gani og dili maayong balita nya maguol mo halos inyong tibok adlaw grabe ka guol
kapoy, dili ka kasabot unsa imong buhaton. Apan kung makadungog ka og maayong balita nga makapalipay sa imuha, di ba mapansin nimo nga ang imong adlaw, ang imong tibok adlaw halos ka malipayon, kusgan, kanang epektibo sa imong kinabuhi. Muna ison, ang sikreto sa tong pag-alagad diri sa kalibutan is magmalipayon ta diha sa pag-alagad sa tong buhi nga Dios. Dili lang sa problema nga ikaw kailangan nimo magmalipayon. Dili lang sa bisan unsang butang, kundi kung imong tan-awon ang Biblia, unsa may iyang giingon sa pulong sa Dios. Atong tan-awon diha sa unang Tesalonica chapter 5 verse 16 to 18. Ingon siya diha, tungod kay kamo ana akang Kristo Jesus, buot sa Dios nga magmalipayon kamo kanunay. Tungod kay naa kita kang Kristo igsoon, gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako magmalipayon ta sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios, bisan og daghang problema sa kinabuhi magmalipayon ta. Ingon siya, buot sa Dios nga magmalipayon kamo kanunay, magampo sa tanang panahon ug magpasalamat bisag unsay inyong kahimtang. May ka nga, pastor, wala naman ko ikaon, kailangan gyapon ako magpasalamat sa Ginoo. Maningkamot siguro ko. Igsoon ninyo ng pulong sa Dios, pasalamati ang Dios bisan unsay inyong kahimtang. Pag malipayon kamo, pag ampo sa tanang panahon, kay nga naman mahimuot ang Dios sa atong kinabuhi. Kung mahimuot ang Dios, kanunay mang nahimuot ang Dios. Pero sa diha nga imo ipakita nga ikaw nagmalipayon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios, makita nimo ang kalainan sa imong pagkalagad igsoon kung walay Dios or naay Dios. Diyan mo makita nga ang kalipay ug ang kamadaugon sa kinabuhi imo nang ma-enjoy sa diha nga nag-alagad ka sa atong buhi nga Dios. Muna sa Apostol Pablo, kung imong tan-aw, nagadasig siya sa mga taga-Pilipos nga kinahanglan sila magkalipay, kinahanglan sila mag-enjoy sa ilang pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kung imong tan-aw ang Pilipos 4:4 ingon siya diha, paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo subliun ko, paglipay kamo. Nga naman nakita ni Apostol Pablo nga ang kinabuhi sa isa ka Kristohanon nga malipayon, malampuson, madaugon ug dili gyud makadala ang bisan unsang problema sa kalibutan, dili makadala ang kabalaka, dili makalampos o dili makadulot si Satanas sa diha nga nagakalipay kas pagalagad sa atong buhi nga Dios igsoon. Bisan ang kalibutan naggutom na, bisan ang kalibutan walang-wala na, ang imong panudlanan walang-wala na, apan kita yung mga katawhan sa Dios nagakalipay o magakalipay diha sa atong buhi nga Dios. Kaya ang Habakuk 3 chapter 3:17 to 18 nagingon siya, bisan kun ang kaahing igira dili na mamuak ug wala nay ubas sa kaparasan, bisan kun ang abot sa ulibo mapakyas ug ang kayutaan dili na mohatag sa iyang pagkaon, bisan kun wala nay karnero diha sa turil ug wala nay baka sa iyang butanganan, apan ako magakalipay diha sa Ginoo, magmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Nganuman ang imong tan-awon diri igsoon kini si Habakuk, grabe, bisan walang-wala na siya, apan ang iyang pag-alagad nagakalipay siya sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios, tungod kay nasayod siya nga ang Dios nga iyang gialagaran, Dios nga muluwas sa bisan unsang kasinatian, sa bisan sa kawalan-on sa kinabuhi, sa bisan unsang problema nga iyang naagian, kabalo siya nga ang Dios nga iyang gialagaran igsoon muluwas ug dili mo pasagad sa iyang mga piniling katawhan. Hallelujah. Kinahanglan ka magkalipay. Nga naman, tungod kay ang Dios, kung imong tan-awon ang Biblia igsoon, ang Dios nagakalipay nganha kanimo ug nagakalipay sa paghimo og maayo nganha kanimo. Nakahinumdum ba mo atong last Sunday nga akong gi-share sa inyo nga ang Dios nagakalipay sa pagbuhat og maayo kaninyo. Apan karon igsoon nagian usab nako ni sa Salmo 149 verse 4, nagaingon siya diha, kay nagakalipay ang Ginoo sa iyang katawhan. Nganong nagakalipay man ang Dios sa iyang katawhan? Tungod kay igsoon, kung sa una, sa Old Testament, ang Dios wala malipay sa mga tao tungod sa sala niini, apan ikaw karon, ako karon, nagakalipay ang Dios sa imong kinabuhi tungod kay wala siya nagtan-aw sa imong binuhatan, wala na siya nagtan-aw kung kinsa ka o unsa ka, kundi ang ginatan-aw niya kung kinsa si Kristo diha sa imong kinasuluran igsoon. Murang nagakalipay siya o gipasidunggan niya ang mga mapainubsanon pinaagi sa pagdaog kanila, pagpadaog kanila. Igsoon sa kinabuhi sa mga Kristohanon, sa kinabuhi nga pinasidunggan ug mapainubsanon,
kini tungod lang sa atong buhi nga Dios. Nahimo kang mapainobsanon tungod kay gipasidunggan kaniya, ug kining tanan mahimo kang makadaig sa Ginoo tungod kay gipadaog kaniya sa bisan unsang kasinatian sa imong kinabuhi. Munang atong ginabalik-balik sa church nga dili imuha ang kontrol tanan, dili tungod nimo nga nilampos ka, nga nahimo kang bulahan, kung dili tungod sa gibuhat ni Kristo igsoon. Muna akong balikon sa inyo katong gibasa nato atong last Sunday sa diha sa Jeremiah 32 verse 40 to 41. Nagaingon siya diha, maghimo ako walay katapusang kasabutan. Igsoon hinumdumi gid ni pag-ayo ninyo nga ang Dios naghimo og walay katapusang kasabutan alang sa iyang mga piniling katawhan, alang sa mga tao nga nagtuo ug nagsalig diha sa atong buhi nga Dios. Ibutang sa inyong hunang-huna, ibutang kung naamoy listahan, islista na daan kining bersikuloha sa Biblia nga ang Dios nagbuhat ug walay katapusan nga kasabutan diha sa Jeremiah 32 verse 40 to 41. Ingon siya nga dili ako muundang sa paghimog maayo ngadto kanila. Ang Dios dili mo undang og paghimo ug maayo nga sa imong kinabuhi. Matingala ka sa imong kinabuhi sa matag karon og unya kada adlaw sa imong kinabuhi nga imong pagkinabuhi ning kalibutan, na matingala ka nga adunay mga maayong butang nagakahitabo sa imong igsoon tungod na sa gibuhat sa Dios nga kasabutan nga walay katapusan, nga dili siya muundang sa paghimog maayo diha sa imong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Ingon siya, hatagan ko sila tinguha sa pagtahod kanako, aron dili sila mubiya kanako. Hallelujah. In verse 41, ingon siya, magakalipay ako sa paghimog maayo ngadto kanila. Hallelujah. Og sa tibuok kong kasing-kasing, papuyon ko sila og pauswagon ni ini nga yuta. Ang Dios nagakalipay dinhi sa atong kinabuhi igsoon. Nagakalipay siya sa atong kinabuhi ning kalibutan, nagakalipay ang Dios uban kanato sa bisan unsay atong trabaho, bisan unsay atong kinabuhat, tungod kay ang imong kasing-kasing mapasalamaton sa Dios. Mo nang ang Dios nagakalipay diha uban kanato igsoon. Ingon siya, papuyon ko sila og pausgwagon ni ini nga yuta, asa man ka nagapuyo karon, asa man ka imong balay gitukuran, asa man ka nga negosyo, asa man ka nga nagatrabaho karon, asa man imong source of income nga imong ginatrabaho karon igsoon. Ingon ang Dios, pauswagon ka diha nga aspito sa imong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Yung sa hinungdan ngano magkalipay ta. Hallelujah. Ngano gusto sa Dios yung magkalipay ta? Ano sa hinungdan? Nganong kinahanglan nimong magmalipayon sa imong kinabuhi? Ingon nga Kristohano, no? Ingon nga magtotoo sa itong buhi nga Dios. Tungod kay ikaw, nahinluan na sa sala. Ang Hebrehanon chapter 1 verse 3, nagaingon siya diha, diha kaniya makita ang nagsidlak nga gahom sa Dios. O kung unsa ang Dios, mausab siya, mao ni si Kristo. Siya mao ang nagabuot sa tanang mga butang sa kalibutan, pinaagi sa iyang gamahanan nga pulong. Sa dihang nahinluan niya kita sa atong mga sala, milingkod siya sa tuong dapit sa makagagahom nga Dios didto sa langit. Linglingkod siya sa tuong nga dapit sa trono sa Dios igsoon, tungod kay human na ka gilimpyuhan gikan sa imong sala, ug nahimo kanang angayan sa mata sa atong buhi nga Dios, ug dili nakaangay nga mahadlok mabalaka sa bisan unsa sa imong kinabuhi, and even ang imong kaluwasan sa diha nga nagatuog nagasalig ka sa atong buhi nga Dios, tungod kay gilimpyuhan na ka ni Kristo, gihinluan na ka ni Kristo, gihimo kaniyang angayan nga mosulod sa gingharian sa langit. Kay ang makasulod lang sa gingharian sa langit walay buling kunot ug mansa, apan tungod sa gibuhat ni Kristo didto sa cross more than 2,000 years ago, nahilimpyuhan na kaigsoon, kausalang gibuhat ni Kristo ug dili na niya pagabalikon pa, tungod kay ang tanan nga imong sala gikan sa imong pagabata karon ug hangtod mo balik si Kristo, gipalansangan na ni Kristo dito ibabaw sa cross, nalimpyuhan na ka atubangan sa atong buhi nga Dios sa igsoon. Amen. Hallelujah. Tungod kay unsa pa hinungdan, tungod kay giantusan ni Kristo dito sa cross ang tanan aron ikaw mapasidunggan. Munang kailangan nimo magpasalamat, kailangan nimo magmalipayon sa imong pag-alagad ingon nga Kristohanon dinhi sa kalibutan, kaysa sa usa ka punto nga ikaw
giantusan ni Kristo dito sa cross aron ikaw pasidunggan. Ang Hebrehanon chapter 2 verse 10 nagaingon, gibuhat sa Dios ang tanan nga butang, o kini gibuhat niya alang sa iyang kaugalingon. Tanan butang nga imong makita nga nagpalibot sa imong kinabuhi igsoon, nagpalibot sa imuha igsoon, tanang mga butang nga makita nimo ibabaw ug diri sa ilalom, kanang tanan gibuhat ni Kristo alang sa iyang kaugalingon. Busa angay lang gayud nga gitugot niya nga mag-anto si Jesus. Ang Dios ang kontrola sa tanan. Ang Dios ang nagtugot kay Jesus nga mahimong tao, nga magpuyo ingon nga tao, ug magkinabuhi ingon nga tao, 100% nga tao, aron maagian ni Jesus ang tanan nga kinahanglan niyang maagian. Unsa may naagian nimo sa imong kinabuhi igsoon? Siguro niagi ka grabing kasakitan. Si Kristo iya nang giagian. Grabing pagpakaulaw, si Kristo iya nang giagian. Siguro nagutman ka, si Kristo iya na nang nagian. Unsa pa ba imong gibati igsoon sa imong pag-alagad sa Ginoo? Kanang tanan giagian na ni Kristo. Nganong giagian man ni Kristo tanan? Aron ikaw makaduol kaniya, aron ikaw makasangpit kaniya, tungod kay nasayod siya kung unsa ang imong gibati sa diha nga imo nang naigian nga mga butanga, tungod kay ang tanan nga kasakitan nga maagian sa tao giagian ni Kristo alang kanimo igsoon. Unsa o pinaagi niini daghang mga tao ang mahimong iyang mga anak. Tungod sa daghang nagian ni Kristo igsoon, daghang mga tao ang mamahimong iyang mga anak nga iyang pasidunggan. Iyang pasidunggan tungod sa iyang gibuhat dito sa cross. Kay si Jesus maugayod ang tinubdan sa ilang kaluwasan. Igsoon, basin mo ingon ka nga naluwas ka tungod sa imong pagpaningkamot, naluwas ka tungod kay buutan kay ka, grabe imong pagtamod sa balaod, dili igsoon. Kanang kaluwasan nga imong naangkon karon, ang tinubdan ni ana mao si Kristo. Wala lain pa. Siya ang nagbuhat sa tanan aron ikaw mapasidunggan, aron ikaw makaangkon sa kaluwasan igsoon. Hallelujah. Usa pa hinungdan ngano magakalipay ta tungod kay usa ka nga gipili sa Dios aron iyang pasidunggan. In Romans chapter 8 verse 29 to 30 ingon siya ito, kay sukad pa kaniadto na sayra na sa Dios kung kinsa ang iyang mahimong mga anak. Nahibala na sa Dios daan nga ikaw mutuo sa iyaha, musunod sa iyaha, mga lagad sa iyaha, magakalipay sa pag-alagad nga to sa hasta tumbuhing a Dios. Nasayod na ang Dios ni anang daan kanang tanan igsoon, o giplano na niyang daan nga mahisama sila sa iyang anak nga si Jesus. Ang imong kinabuhi igsoon, ang plano sa Dios para sa imuha is mahisama ka kang Jesus, nga mahimo kang mapaubsanon, nga mahimo kang maluluyon, nga mahimo kang manghihatagon, nga mahimo kang matinabangon, nga mulahutay ka, magmadaugon ka, mapasidunggan ka, mabayaw ka. Muna ang kagustuhan o plano sa Dios sa imong kinabuhi igsoon. Muna iyang katuyuan nga nung gipili ta niya igsoon. Hallelujah. Aron siya aron siya ang mahimong kamagulangan sa daghang nga managsuon. Busa mga tao nga gipili na niyang daan, mo na ikaw, mo na ako, ikaw karon nga nagapaminaw sa pulong sa Dios, ikaw na igsuon. Gipili na kanyang daan, iyang gitawag nga mahimong iyang mga anak, ug ang mga tao nga iyang gitawag, iya usab nga gipakamatarong. Ang gitawag ka sa Dios igsuon, dili ikaw ang nagamatarong sa imong kaugalingon, kundi ang Dios mismo. Siya, iya usab nga gipakamatarong, ug ang iyang gipakamatarong, ikaw nga gipakamatarong sa Dios, ikaw nga gipakamatarong ni Kristo, iya usab ka nga pasidunggan igsoon. Pasidunggan ka sa tong buhi nga Dios, mo ni katuyuan sa tong buhi nga Dios igsoon. Base naglibog pa kasi mong kaluwasan karon, mo ni ang kuhaan nimong base. Ang imong kaluwasan dili nagabase sa imong binuhatan, kundili nagabase sa plano o kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. So, hallelujah. Nahibalo ba ka nga ang pagluwas sa Dios kanimo, kanatong tanan ayang gipili, naghatag kaniya sa kalipay? Kalipay niya igsuon ang pagluwas kanimo. Kaya ang Zephaniah chapter 3 verse 17 nagaingon, ang Ginoo nga imong Dios kauban nimo. Ang Ginoo nga imong Dios
kauban nimo. Ang gamhanang manggugubat nga muluwas siya makabaton ug kalipay diha kanimo. Ang gamhanang manggugubat nga muluwas siya makabaton ug kalipay diha nimo. Ang gamhanan, hunahuna igsoon, ang gamhanang manggugubat nga muluwas kamo si Kristo makabaton ug kalipay diha nimo. Diha sa iyong gugma dili kananiya badlongon apan magalipay diha kanimo uban sa pag-awit. Hallelujah. Sa iyang gugma igsoon, iyang ipakita sa imuha kung unsa kaniya kalab, kung unsa ka importante sa iyang kinabuhi, kung unsa ka kabililhon sa iyang mga mata. Ingon pa ang Biblia that you are the apple of God's eye. We are the apple of God's eye. Muna kita ang pinakanindot nga butang sa mata sa Dios igsoon tungod sa gibuhat ni Kristo. Kung imong tan-aw, nganong gusto ni Apostol Pablo nga magmalipayon ta? Nganong ginadasig ni Apostol Pablo nga ang mga katawhan sa Dios magmalipayon sa pag-alagad kaniya? Tungod kay igsoon, gusto ipakita ni Apostol Pablo nga aduna kay maayo ang paglaom. Ang Roma 12:12 nagaingon ang pulong sa Dios. Ug tungod kay aduna kitay paglaom nga maayo ang atong umaabot, kinahanglan magmalipayon kita. Antuson nato ang mga kalisod ug magampo kita kanunay. Tungod ni ining maayong paglaom nga moabot nga ni kanato igsoon mo na nagadasig sa Apostol Pablo nga magmalipayon kita, kinahanglan nga magmalipayon kita. Antuson nato ang mga kalisod ug magampo kita kanunay. Kay diha igsoon makita nimo nga sa diha nga magmalipayon ka, makaantos ka sa bisan unsang kalisod sa imong kinabuhi, inubanan sa pag-ampo kanunay, sa pagduol sa Dios, pagtugyan sa tanan nga imong gikabalakan, ug diha igsoon makita nimo nga moayo gayud ang imong paglaom, maayo gayud ang imong umaabot, maayo gayud ang dagan sa imong kinabuhi, maayo gayud ang dagan sa imong pamilya, maayo gayud ang dagan sa imong trabaho, maayo gayud ang dagan sa imong negosyo igsoon. Hallelujah. Muni mga sikreto igsoon nga kailangan natong masabtan nga kita magmalipayon sa pag-alagad sa Dios aron kita dili mapildi ni Satanas ug aron kita makalahutay ug mo-enjoy ta sa pag-alagad sa tong buhi nga Dios. Hallelujah. Kining kalipay nga imong nasinatian karon, kabalo ko, daghang kalipay nga gibutang sa Dios sa imong kinabuhi. Igsoon, mahingpit lamang kini sa diha nga kauban nato ang Dios. Siguro karon dili pa hingpit tungod kay daghan pag mga problema nga usahay madala pata sa itong mga problema, but ang Ginoo nga atong gialagaran dili siya mo pasagad sa atoa, dili siya mo biya sa atoa, ug ubanan ta niya ug sa umaabot nga panahon nga ang kining kalipay muabot sa atoa sa kahingpitan sa diha nga kauban nato ang Dios. Kaya ang Salmo 16:11 nagaingon, ginatudluan mo ako kung unsaon pag-angkon ang maayong kinabuhi. Kabalo pa kay igsoon ang maayong kinabuhi ang Dios usab ang nagtudlo kanato? Ang malipayon nga kinabuhi gikan sa Dios, ano siya? Uban kanimo hingpit ang akong kalipay hangtod sa kahangturan. Kung uban nato ang Dios, mahimong mahingpit ang imong kalipay hangtod sa kahangturan. Bisan unsa pay may tabo sa kalibutan, apan ikaw magpabilin diha sa kahingpit uban sa Dios hangtod sa walay katapusan igsoon. Kabalo ba ka nga tungod sa imong pagtuo mabati nimo ang dili matukib nga kalipay nga gikan sa tong buhi nga Dios? Tungod sa imong pagtuo sa tong buhi nga Dios igsoon, ang Dios nagabutang diha sa imong kinasuluran ug kalipay nga dili nimo matugkad, dili nimo masabtan tungod kay gikan kini sa langit nga kalipay. Kalipay nga dili mabayran og salapi, kalipay nga dili mabayran og dungog. Kini nga kalipay igsoon gikan sa Dios. Kung may kag nalipay man ko diri sa kalibutan, yes, adunay kalipay ang kalibutan. Apan ang kalipay dinhi sa kalibutan igsoon mubo lang. Dili mabayran og salapi. Pero ang kalipay nga gikan sa tong buhi nga Dios igsoon, dili gyud mabayran og salapi.
ug diha nimo masinati ang kalipay nga dili ka makasabot, dili nimo matugkad kung unsa ang kahulugan, kung asa gikan igsuon, tungod kay ang Dios nagabutang ni ining tanan. Ang unang Pedro chapter 1 verse 8 to 9 nagaingon siya diha, bisan wala kamo makakita kaniya, gihigugma ninyo siya, ug nagatuo kamo kaniya bisan wala pa ninyo siya makita hangtod karon. Mao kana nga dili matukib ang inyong kalipay. Tungod sa tong pagtuig suon, naghihigugma nato siya, nagatuo kita sa iyaha, nagasalig kita sa iyaha, sa bisan unsang dagan sa kinabuhi sa kalibutan, nagasalig ka sa tong buhi nga Dios, ug diha nimo napansin, even sa kong kinabuhi igsoon, nabati nako ang dili matukib nga kalipay sa diha nga gisalig nako ang tanan sa Ginoo, sa diha nga gikumitar nako ang tanan sa Ginoo, akong gikast sa iyaha ang ako mga kabalaka, diha nako nakita igsoon nga ang kalipay uban sa pamilya sa Dios, nagkakalipay ako nga dili na ko matugkad kung asa ang kanang kalipay nga dili mabayran o bahandig son. Ingon ana ang kalipay nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Tungod kay madawat ninyo insya, kini nga kalipay dili matukib tungod kay atong nasinati or atong ginatuuhan nga madawat nato ang bunga sa atong pagtuo nga mao ang atong kaluwasan igsoon. Ingon siya diha, tungod sa imong pagtuo mabati nimo ang dili matukib nga kalipay tungod kay nagasalig ka nga maluwas ka diha sa mata sa tong buhi nga Dios. Pinaagi sa imong pagtuo, tungod sa imong pagtuo maangkon nimo ang bunga nga mao ang kaluwasan. Igsoon nahibaluan ba nimo kung ang mga butang nga makalipay sa Dios? Nasayod ba ka unsa kining butanga? Okay, kung mo nakaini siya nga pulong diha sa Biblia nga tungod sa tong pagtuo ang Dios malipay kanato. Kaya ang Hebrews 11:6 nga siya, ang taong walay pagtuo dili gayud makalipay sa Dios. Tungod kay si bisan kinsang moduo sa Dios kinahanglan motuo nga dunay Dios og motuo sab nga siya ang muhatag og ganti ngadto sa mga nagapangita kaniya. Ang tanang tao sa tibuok kalibutan igsoon, even si Satanas, nagatuo siya og Dios. Pero kining gisgutan din unsa man kining klase nga pagtuo. Kining pagtuo diri igsoon nga gihisgotan dinhi, mao kini ang pagtuo sa mga butang nga wala nimo nakita. Nasayod ka imong ginasaligan nga ang Dios nga imong gituohan mutabang sa imuha, dili mo pasagad sa imuha, mo supply sa imong pagkinahanglan, muhatag og ganti sa tanang nagapangita sa atong buhi nga Dios. Muhatag siya ganti nga kanimo igsoon ug imo nang masinatian ug malipay ang Dios nganha kanimo sa diha nga minsalig kaniya pag-ayo sa bisan unsay mga panghitabo sa kalibutan. Kung salig ka sa Dios, nagakalipay ang Dios diha sa imong kinabuhi. Kabalo ba kaasagikan ka ng kalipay nga manggibati karon? Balikon ko na igsoon. Siguro maingon ka nga ay man na ang gisaad sa Ginoo, ang Ginoo nagakalipay man sa tuwa. Munang nay kalipay gikan sa tong buhi nga Dios. Okay, ako ipakita sa inyo karon kung asa gikan ang kalipay. Igsoon, gusto sa Ginoo nga magkalipay ta. Pero kailangan nato mahibaluan o masabtan kung asa gikan o kinsa ang nadala sa kalipay dinhi sa atong kinasuluran. Kaya pangutan mo karon. Sa diha nga gidawat ninyo si Jesus, kinsa ang nipuyo sa inyo Ang balaang espiritu. Karon igsoon, kung imong tan-awon ang Biblia, ang kalipay gasa sa tong buhi nga Dios. O bunga kini sa balaang espiritu. Kaya kung imong tan-awon ang Galatians chapter 5 verse 22 to 23, nagaingon ang pulong sa Dios. Mao kini ang makita sa kinabuhi sa tao kung ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya. Kung si makita sa kinabuhi sa tao sa diha nga ang Espiritu Santo mo'y nagagahom sa iyang kinabuhi igsoon. Mo ni siya, mahigugmaon siya. Nahimo kang mahigugmaon tungod kay gipuy-an ka sa balaang espiritu. Ikaduha, malipayon. Matingalan sila nga ang kalibutan nagbagulanon, walay pagkaon. Bisan nakita nila sa imuhang wala kay gikaong bugas o sudan. Apan makita diha sa mong kinasuluran ang kalipay tungod kay adunay gasa nga gikan sa balaang espiritu. Nga naa sa imong kinasuluran. May kalinaw, mainantuson, maayo sa iyang isikataw, manggihatagon,
kasaligan, buutan ug makapugong sa iyang kaugalingon. Matod pa ni Pastor ni atong last Wednesday nga ang disiplina mao'y magakahitabo sa mga Kristohanon, sa mga tao nga under sa grasya, tungod kay dili ikaw ang naningkamot. Ang disiplina igsoon gasa o bunga sa balang espiritu nga nagpuyo nga kanimo igsoon. Hallelujah. Mahimo kini mga butanga nga mahimo kang manggihatagon maayo sa misikataw, kasaligan, buutan o makapagong sa kaugalingon tungod sa balaang espiritu nga nagapuyo diha kanimo igsoon. Mo'y naghatag ni ini mong gasa nga ginapangita sa mga katawhan sa kalibutan nga makita diha sa imong kinabuhi. Matud pa sa uban daghan mga madungog nako nga wali sa mga pastors nga imong paningkamutan ang pagkabuutan, magmalikpayon ang pagkamaayos sa isig bitaw, pagkamanggihatagon, kasaligan ug pagpugong sa kaugalingon mo nang ginawali nila. Ug kailangan ka mahigugmaon, magmainantuson adunay kalipay ug magmalipayon. Paningkamuti na niya ninyo igsoon aron kahimutan mo sa Dios apan ang tinuod ay igsoon kini bunga sa balaang espiritu. Balaang espiritu nga naa puyo diha sa imong kinasuluran. Hallelujah. Unsay resulta sa imong kinabuhi kung magkalipay ka diha sa pag-alagad sa Ginoo igsoon? Kasayod pa ka? Ang malipayon nga kasing-kasing makahatag og kaayuhan sa imong kinabuhi. Ang kalipay igsoon mo na ang pinaka the best nga tambal sa imong lawas. Daghan kay mga testimony nga mayon sila nga stage 4 cancer, wala na paglaom sa mata sa doktor, wala na paglaom sa mata sa tao. Apan tungod sa gahom sa Dios nga gigamit niya ang kalipay sa kasing-kasing, daghan og nangaayo. Kay kung imong tan-awon ang panultihon chapter 17 verse 22 nagaingon sa diha, kung malipayon ka, makahatag kinig kaayuhan sa imong panglawas. Ang pagkamalipayon ni igsoon maghatag og kaayuhan sa atong lawas. Pansin na ragod ninyo nga sa diha buntag sayo paghuna-una nga labi nag makadungog kag akong giingon sa inyo ganina balita nga makaguol sa inyo ha, di ba? Ang inyong halos adlaw anak magul-anon ug luya kaayo, kapoy kaayo. Dili ka kanang enjoy sa pag-alagad. Pero kung nianang buntaga, nakabati ka sa pagkamaayo sa Ginoo, nakabati kag maayong balita nga ikaw giluwas sa Ginoo pinaagi sa iyang grasya, aduna na kay kagawasan, aduna na kay kasiguruhan sa imong kinabuhi. Diyan imo makita nga ikaw buhi kay imong adlaw, kusgan kay ka, malipayon kay ka, kanang mabungahon kay imong adlaw igsoon tungod kay diha sa imong kinasuluran mugawas kung unsa ang tinuod nga resulta sa kalipay diha sa imong kasing-kasing. Kung ibutang nato sa medical nga explanation, pag ang tao malipayon, pag ang tao kanang energetic kay siya, ang mga cells sa lawas grabe kaabtik. Kung naay mga daot nga mga cells dali kay na maprotektahan ay imong lawas maprotektahan, ang tanang parte sa imong lawas matingala ka nga lagsik kaayo tungod kay igsoon mao kana ang tinuod nga tambal sa imong kinabuhi. May sila nga daghan tambal nga makaayo sa imong makakure sa tinuod nga igsoon walay tambal nga makaayo sa tao. Ang tambal is mupugong lang na para dili mo daghan, dili mo katap sa imong lawas. Ang tinuod nga moayo sa imong lawas igsoon is ang imong lawas mismo. Muna siya. Kung atong tiwason siya, apan kun masulubon ka, maglain imong pamati. Lahi gud imong bation igsoon kung magmagul-anon ka, kung magmasulubon ka, kana magkaguol ka sa mga problema. Mo nang ingon si Brother T nga kanang nay mga kabalaka wala na ko ginadawat na siya tungod kay dili kana makadagdag og 1% sa imong kinabuhi kun dili makadaot lang na siya sa imong lawas. Mo na igsoon wala na ang mga maayong butang o resulta sa kinabuhi sa tao nga malipayon nagakalipay sa pag-alaga sa atong buhi nga Dios. Igsoon gipili ta sa Ginoo aron mo alagad sa iya.
gipili ka sa Ginoo aron dili masulubon, dili magkabalaka sa mga butang. Gipili ka sa Ginoo aron dili ka kana maghunahuna sa tanan nimong problema. Kundi lang pagpili sa Ginoo igsoon sa imuha. Gusto siya nga ikaw magbalipayon sa imong pagpangalagad. Gusto siya nga maangkon nimo ang iyang mga panalangin. Gusto siya nga manganak ka og daghan. Mo enjoy ka sa kinabuhi. Spiritually mo anak ka daghan spiritually o physically o kira gihapon. O gusto sa Ginoo nga modumala ka ug mumando ka sa iyang gi-create dinhi sa kalibutan igsoon. Usahay, ang kabalaka, ang problema sa kinabuhi, mo'y mupugong sa tua nga dili nato madawat ang panalangin sa Ginoo. Ang kabalaka, ang problema, ang pagsubo, mo'y hinungdan nga dili ka makamando sa kung unsa ang gipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Muna pagkalipay sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios, pag malipayon sa pagsunod sa kabubuton sa atong buhi nga Dios, tungod kay igsoon mo ni ang sekreto kung naay maayo nga epekto sa lawas physically unsa pagkaha sa espirituhanon nato ang kinabuhi. Adunay mga tao nagatan-aw kanato kanunay igsoon. Mga tao ang ginatan-aw nila kung unsa ang bunga sa atong ginabuhat karon. Unsay bunga sa mga tao nga ilalom sa grasya, nagpakasala ba or nahimo bang matarong sa mata sa Dios ug sa mata sa tao. Igsoon ang pulong sa Ginoo. Kanunay nagadasi kanato sa karon nga panahon, ilabi na sa panghitabo sa kalibutan karon kining tungod ining pandemic, ang uban nawad ag paglaom, ang uban nawad ag kadasig, ang uban nawad ag kalipay, ang uban nawad ag kalinaw. Muna ang pulong sa Dios, kanunay magadasig kanimo sa paglipay, paglikon sa imong kagalingon. Tungod kay sa tong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon, kung wala tay Dios, kung walay pulong sa Dios, kung wala ang balang espiritu nga may magigiya sa ato, ang magatudlo sa ato, magapamuhat sa atong kinabuhi, wala kitay mahimo igsoon. Basta isaling nato ang tanan. Atong ibutang sa atong alimpatakan kung unsa ang mga plano o katuyuan sa Dios sa kinabuhi. Ang gusto siya nga ikaw magakalipay sa pag-alaga sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Magampot sa pulong ang mahanap mga langit nun. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong grasya ug pabor. Salamat Lord sa imong pagpahinumdom nga nikanamo sa imong gugma o sa imong pagkamaayo o sa mga gasang gusto nimo Lord nga ipaabot sa imong kinabuhi nga kami magakalipay. Kining kalipay God nga among nabati karon dili ni among paningkamot kundi dili imo kining gasa pinaagi sa imong balaang espiritu. Salamat Lord Jesus, salamat Holy Spirit sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kay kinamoy amo kay knowledge sa matag adlaw sa matag karon og unya tungod kay nasayod mi nga kung wala ka wala mi mahimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Og magapadayon ta igsoon ato sa atong communion. Hallelujah. Kinsa atong ready ibayon natong bread sa gabi nga gabidihan si Jesus mikuha sa tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios. Ug kini gipikas-pikas ug yang gihatag sa mga tinuod siya. Kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nagdala sa bag-ong komunante, nga may nag-antos alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Karong gabi una Ginoo, salabot kay gayon nga kami maka-celebrate sa imong gibuhat dito sa Cruz Calvario. Ang imong lawas nag-antos sa tanang labod so that Lord by your stripes we are healed. Salamat Lord. Nga imo kaming giayo financially, physically, materially, and spiritually God. Ngayon kasi mong pulong Lord kung asa ka karon mausab kami. That's why God among ginadeklara sa among kinabuhi nga wala kay balatian, wala sab kami balatian, wala kay kahadlok sa kaaway, o wala sab kami kahadlok sa kaaway. Nagapuyo ka diha sa kadagaya. Busa kami among ginadeklara usab nga magapuyo kami diha sa kadagaya. O Lord, salamat Jesus sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayon nato ang kupa. Sa mga gabi nga gabulihan si Jesus mikuha sa kupa ug nagpasalamat sa Dios ug gihatag sa mga tinunan ug mingon siya
Kini nga kupa nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kobenante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo, God. Dugo nga mong giulat dito sa krus sa Kalbaryo. Dugo nga naglimpyo sa among mga salagikan sa mong pagabata karon hangtod sa mabalik ka. Dugo nga naghatag ka namong kasiguruhan nga among kinabuhi makasulod sa gingharian sa langit. Dugo nga naghimo ka namong angayan nga makasulod gid kami sa gingharian sa langit. Salamat Lord Jesus sa imong pagkamaayo. Ug diha sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan ug mga panalangin alang sa mga katawhan. That's why karong gabi una, God, among ginadeklara, among ginaklaim sa among kinabuhi nga kana nga makaayuhan, kana nga mga panalangin magamanifesto na sa matag usa namo kay kinabuhi. Dalaygon ka Lord Jesus, walay katapusan. In Jesus mighty name we pray. Amen. Okay, amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Hallelujah. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo karong gabi una. Salamat Amahan sa imong mga pulong sa kahigayunan nga kami makatuon sa imong pulong. Salamat Amahan kato nga mga pulong mahimong gabayan sa imong mga katawhan sa ilang pag-alaga din kalibutan na while nagapaabot kami sa imong pagbalik, Lord Jesus. Salamat Amahan, ikaw magapatiliwala ni ato silyuhi kato nga mga pulong nga dili makawat ni Satanas, dili kuha sa among kaaway tungod kay ang imong pulong, Lord, mo nagahatag kanamo og kaayuhan, pagpasidungog, mga panalangin ug kadaugan sa among kinabuhi. Salamat Amahan, ikaw magalimpyo ni atong tanan. O salamat Amahan sa mga katauhan, ikaw magapanalangin even ang pamilya sa inyo kuminat in Christ, uban kay Pastor ni Rod Katson, Pastor Yani. Salamat Amahan sa pagpakikuban kanila. Salamat Amahan sa pagtabang sa ilaha, pagprotekta sa ilaha. Salamat Amahan sa paggamit kay Pastor ni God alang sa pamilya sa inyo kuminat in Christ, sa kalambuan sa pamilya sa inyo kuminat in Christ. Salamat Ginoo sa kanunay nimo pagtabang sa ilaha uban sa mga kaigsuonan, Sister Kakay, Brother Dexter, Sister Mimay, sa tanang miyembro sa inyo kuminat in Christ. Salamat Amahan sa pagbisita sa ilaha, pag-comfort sa ilaha. Salamat Amahan sa mga katawhan nga nakinahanglan og kaayuhan karon. Salamat sa pag-aayo, paghikap sa ilang balatian, paghikap sa ilang lawas, Ginoo, nga gikan sa ilang alimpulog hangtod sa lapalapa. Mabati nila, masinatian nila, Lord, ang imong paghikap ug ang imong pagkamaayo sa ilang kinabuhi. Salamat Amahan sa mga katawhan nga kinahanglan og financial. Salamat sa imong pag-provide sa ilang pagkinahanglan, ang source of income sa mga katawhan. Amahan, salamat sa pagpanalangin. Salamat Amahan, ikaw nagaprotekta kanila, ikaw nagapanalangin kanila, ikaw nagagiya kanila, ikaw nagaligpon kanila, ikaw nagakalipay sa ilang kinabuhi, Ginoo. Ayon kasi mong pulong nga ikaw nagakalipay, nganhi ka namo ug ikaw nagabuhat ug walay katapusan, kasabutan nga kami ang imong buhatan sa maayo nga mga butang, ug ikaw nagakalipay, nganhi ka namo Amahan. Ug salamat Amahan ni anang mga pulong nga nagadasig ka namo karong gabi una nga mo'y nagalig-on ka namo sa imong espirituhanon nga kinabuhi, Amahan. Salamat Amahan, even Lord, sa mga kaigsuunan sa nasa kalaing-laing dapit sa among mga loved ones. Salamat Amahan nga ikaw naga-comfort kanila, ikaw nagapanalangin kanila sa tanang nagasubaybay ni inin sa kalaing-laing dapit, Amahan, sa mga kaigsuunan. Salamat Amahan sa imong pagbisita sa ilaha, salamat sa imong pag-comfort sa ilaha, salamat sa imong pagprotekta sa ilahang kinabuhi, Amahan. Salamat sa imong paglig-on sa ilaha, Amahan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ilang kinabuhi, Amahan. O kining coronavirus amo kining ginagkapos, wala kinigahom, ginagkapos ka namo, ginapadlong ka diri sa Pilipinas, especially diri sa Davao region, in the mighty name of Jesus. Ug salamat Amahan nga ikaw magapanalangin sa imong katawhan, ikaw nagakalipay kanila. Salamat Amahan ang nasod sa Israel, salamat nga ikaw nagapanalangin ug we declare blessing, shalom, salvation, Lord, sa ilang kinabuhi. Even Lord, ang nasod sa Pilipinas, sa among presidente, salamat sa kaluwasan, salamat sa pagpakikuban sa iya, salamat sa pagtabang sa iya uban sa tanang nagdumala sa mga sa among nasod, Ginoo. Salamat Lord, ang pagkamatarong, Lord, may makahari ang kaluwasan mag-abot kanila. Even Lord, sa among mayor diri sa Davao, God's mayor Inday Sara, salamat sa pagpakikuban sa iya, pagprotekta sa iya, pagpanalangin sa iya. Salamat Ginoo sa tanan nga iyang mga decisions na aka nagpataliwala, na aka nagatabang kanya. Tuon kay nasayod ako Amahan nga kung wala ka sa iyang kinabuhi, wala gid siya mahimo. Salamat Amahan sa pagkamaayo. Salamat sa imong ugmang walay paglubad. Salamat Amahan, even ugmang adlaw sa among gathering sa church, ikaw magapataliwala, ang imong dilibuan ka mga anghel mo magapataliwala, mag-aaristo sa tanang buhat sa kaaway. Even Lord, kanang nga place among ginadeklara nga kanang nga place mabilang sa inyo kuminat in Christ. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo. Salamat Amahan sa imong gugma nga walay paglubad, Amahan. O karon
ang Dios og mismo og atong amahan nga amahan ni Ginoong Hesukristo mo magagiya kaninyo, magaprotekta kaninyo, magaiway kaninyo gikan sa buhat sa kaaway, magasapnay sa inyong kinabuhi o magalikay sa mga plano sa kaaway ug ang Ginoo nga imong Dios nga atong Dios magapanalangin kanimo, magaprotekta kanimo ug siya ang magadala kanimo nga walay hugaw, walay buling kunot ug mansa sa tubangan sa Dios ug kana sa Ginoong Hesukristo. Salamat amahan nga ikaw kanunay nagakalipay kanamo. Ikaw kanunay nagalipon ka na mo o nagapanalangin ka na mo. Ang Dios sa paglaom, imo ang himaya, ang kadungganan ug gahom, gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay ni ining maong buluhaton. Kabalo ko nga ang Dios makiuban kaninyo kanunay. Kabalo ko nga ang Dios mag-comfort kanyo, magalipay sa inyong kinasuluran tungod kay ang saad sa Dios mao magakalipay kita ug magakalipay siya uban nga hikan nato igsoon. Salamat ug hangtod sa sunod higayon ug maadlaw makita-kita ta sa church 9:30 ta mag-start sa atong sa atong gathering. Bye bye. God bless. Shalom.